Hello, daytoy manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat unay kada kayo, iti kanayo na kadayo mang tartarabay, kan mang suporta kadagiti uploads tayo kan dito YouTube channel tayo. Itang gundaway, isagot mi ti part 4, compilation ti drama Amanang Biyanang. Nagatil to'y agong ko Kudkudik man. Hey, anya kamatan. Anda kay ti sango ti panganan. Kumanudkud ka di tagong mo, Esmeralda daw. Nagatil nga rod mait, bakit? Sapay ito unag tiayan tinagatil. Kudkudik man pa'y. Hey, madamdamakan nga agkod-kod. Manganta pa'y mat Ay, sige nga raw. Agkamuta kaon. Ay, agalak man pa iti sidak. Kun agsabawak man. Ay, ala, mangang kalata ka din. Di ka sumanaw. Ay na. Apay ayamot alapdan na ngagsaw pasita. O minumak man pa. Tamakain inumak. Ay, agigupak man pa iti sabaw. Ay, nagimasain. Ay, agsiliak man. Ay, Nagimas. Ano man ang timakan ko no kastoy laang. Nating man pa'y. Ay, agsubo ak man ang iti napaw. No. hey, just came na ito nga asawa. Ni kasanatang ko na. Mangmangan lang harutan sa upay lasaw. Kurang sa linay na ba? Ay, no. Nawaag, agungat mat. Ay, no. Ay, Sanap na. siyak sa lati kasto ti asawa na. Ay, no. Non-stop, di ba nagsasauna? Nagatil man ang Saan drago nga ko. agsarsargan? Agdigo sa kaon, bakit? Tinak agtrabahon. Ay, kitagdigos ka lata. Ala, kung titwalya. Anda ni Jeban nyo tayo shampoo kan sabon na ginatang ko. Nasayaat nga raw. Sa paag ti mapanagtrabaho, tapno makaduak iti tape. Agsinila sa kaon. Isuot kaon. Una agtikan ni Gate. Hinda ko ni Jebanyaw. Ay, tay brief ko gayam bakit? Nalipatak mo tayo. Ay, agsubliak iti silita. Ay, masapol nga ibaga na amin nga ramidan na. Unay matigagat ti asawak nga agsaw-saon na ya. Ay, por Diyos! Dito'y ti sumarunaw. Dito'y ti pagluganan niyaw. Next day to'y nakapila. Tata Esmeralda, kaya pa'y mga anak. Sublatan ka pala nag-dispatcher, tata. Tapno, makapangan ka. Ay, madamdaman taon, barok. Hinkakit agtugaw iti lugan maun. Di kan sapay nangal daw, tata. Ay, madamdaman. Nabsugak pa'y. Nanganak iti tinapay itay. Hinatang ko di tabalasew. Adda palaman na peanut butter. Kun iminumak iti Diyos asag utsaw. Nagimas nga ro di minirindak. Kastaya, tata. Nagimas di tinapay da. Adda pasas na. Kun adda pa'y... Diyak amo na iyayay. Kasla taep, Mike. Adda taep na di tinapay. Ay? Saan ataep na jay, tata? Adda awag iti da jay tinapay. Nalipatak mo tayo. Mayat tikas jay tinapay, tata. Taep nga road. Adda taep di tinapay da. Mala, panawang ka dito yay. Tay tuloy ko ti agayab ka nagiti pasaheraos. Madamdama akton abangan. Nay, ada ka ang lakay. Naladaw ka nagawi di taa. Way, tado ti pasaheros. Nakaduwa nga ron iti tipita bakit? Ay na, ikatakman pa ito sapatos ko. Ay itisok pa ito bagkaw. Ay na, ay agtugawak man pa. Ay, agchinilasak. Ikatakto jacket ka. Ay napudot. Ay na, ay ikatakto medyas ka. Ay na, mabalin ka di, Esmeralda. Noan niya taramidam, aramidam latan. Sana masapol nga ibalikas mo amin nga raramidam. Ay na, bakit kanila kaitan? Di ka pala na iram kanyak mait nga asawam.
Amo mo ta kastoy ti kinataok. Kastoy mo ti panakaiparswak Kamabalin mga ikamulat tantangiwat mau. Sana masapul nga ibagam amin nga ramidam. Jak met nga ron maikaamait. Aglukat metlat nga agsauno ka. So abay-bay anak lakaday. Oray ta jak met pigpig saan ti sao. Masurunak. Nalustred sa amoy tadila maun. Oray anyat ibagbagamon Basta di naklapdan. Takastoy ti kayat ti bagay. Ti agsasaaw. Pasita. Nagatal ti kilik-kilik Kudkudok man. Uray to'y dapan ikaw. Nagatal. Kudkudok man pa. Ay, makikiamay. Nay, dala mo ka. Si Patakman. Ay, hanya ka matin. Mapanan ti turog ngam sumanao ka. Adda nga rod lamok, bakit? Ay, anya mo na gito'y alam mo kain. Rabrabi ato manayab. Imbis maturog damutan. Kat mamay na no, matlatamang patay iti lamok nga oray, di kag saungay. Maturog ka kanilatan, bakit? Ay, nagmayat taginat. Nalipat ang gayam tagtutbras Ay, nakmampay ang tutbras. Ay, natachinilas ka. Mapanak ije kusina. Ay, unay mo tapan nakalipat ka. Nalipatak mo tinagbras. Ay, awanan. Jakman maalat ituturog akon. Imbis sa mapantiturog ko itayan. Awam manan. Hilda ka na kan. Umayak mampay lagi tambay dito'y balayaw. Ha? Agkauna, antipasita? Ay, umay kumanina na tilapayag kaw tamarngrng aki di balay. Ni, apay, adda nga law iji balay yo, ante? Ka, di sigod ang ngalaw nga Nangkel mo nga Esmeralda. Ha? Sumanao nga rudlata. Kimaro pa'y kat itanti kinalabid na. Ni, kastay, ante? Nay, adan sa mabisita yaw ka anakan. Ay, wananti, ni Uncle Andong. Ulitag nila kay, imay pimasyar. Kunak no asino itayan din nakatugaw itindayaw. Nakaisip mo ta kumit kita dito. Ay, wananti. Uncle, umay kayo dito tanda ni antik. Agaman mo kayo. Mabain siguro nga umasidag ante. Naulimak namin na itanga ulitag nila kay. Isumulaan nagtangad laang. Saan unay agsasaon ni Uncle Andong ante? Naulimak alakay dayta. Kasla nga ron awan kadwam atao dito'y balay nukwa. Ta naulimak. Nagpadaan dakan nila kay ko naulimak. Saklati sumanao dito'y balay nukwa. Mayat kit di ate kasta kabalay, Hilda. Ha? Taapay mo ngay ante. No siya kakamas kay kayat ko tayo nasao. Tapno saan ka maburing. Maday tinasao kabalay, makarengreng. Kan makauma dengdenggan. Makapasuron pa'y kidinudaduma. Tag-shower pa'y jing iwan ng uncle mo no diretso ti sauna. Anya? Iso ano siya kamay sa... Kay kayat kontay na uli makakabalay, ngamtay na sao, tanasakit tilabayag ko, marengrengak, masikuranak kanakan. Hello, kabsat, mabalinti makiamam mo? Una, kabsat. Ay, siyak gayam ni Pasita, kaanak ak di asawa ti kaanak kam. Kasta aya. Wen, umayak man makikaruba ta marengreng aki je balay may. Hay, makauma adeng ganti busis ja sawak. Saw-asaw. Ay, agpadadangaron ay ti asawa. Lukasta. Tarabi mo ja sawam. Wow, sao-asaw. Nagsakit ti lapayag ka. Iswa, nagbakasyonak pailaang dito'y. Ay na! Isuda ko magayam tinagasawa niya, iti asawa. Tagbagay da. Ay, una. Hay, kayat ko nga mintay na ulimag nga asawa. Diyak kaya tinatagare.
Ay, makaina na tilapayag ko no makikaroba ak ditoy. Ne, imbag pa'y ditoy. Isam-isam laang. Alaag to'y pagkaw. Taitid kaon tinatgadak itinagmalang bagay. Adda dito'y bag ko kahit. Alaag ko dito'y. Dito'y bagay. Ay, hala, idisumlatan di tantalak no madamdama. Sige, idisok dito'y lamisaan. Nay, adda ko ton dito'y lamisaan. Pis itik man. Alaag ti punas. Tapunasak to'y lamisaan. Tapno maikat ti pinatay ko ako taon. Ay, Nay, adagayang mukat ka. Ikatikman. ay sao ka man na saon. Pagtal na mamatangiwa mo. Kat adda nga rod mukat ka. Ay, si kamot di mo pa ibaga. Binalbalon ko gayam da ito'y amukat ko, yay ilay. Baka idi agsapa pala da ito'y amukat. Agpubuak. Ta nagigamak iti mukat. Ay, pumanawak man la dito'y kusinan. Makarengreng mo da ito'y asawa. Agsabuna. Sige, Ay, puminubag man gaya. agpapas kang agsaw-saw dita, tarumwara kaon. Inak man makikaruban. Umayak man, kabsat. Nay, agtang-atang adlaan. Ay, umay kumanan yina na tilapayag ko dito, kabsat. Ay, kabsat, saan ka kadipay nga gawin ijay lugar yaw? Saan pa'y? No kasta, agbakasyon ka pa dito. Wow. Nagmayatan na kanwa ti kasto a klase ti tao. Wan kun saan lati bagbagana. Talagang agsungan nita iti asawa ka. Imbag man ta saan nga agsakit ti bagbagi ma. Nakaindayon latan dito ikabsat. Saan? Husto nga rod. Nataarmagayam da iti alakay numingmingan ana imbag. Natangos ti agong na. Kusipit ti mata na. Kan natayag alakay. Kabsat. Mayat sa ti agpag na tawan init. Intan sa agpag na O sige, agistrol ta, kabsat. Hilda ba kay? Nagkuyog mo da ulit ikaw kan ikit mo. Ha? Manain? Nagkuyog daman idi kalmanan. Ha? Napananda di kalman? Diyan mo nagkuyog daman asimang puti di kalman. Nagkuyog da mamut manay. Ni, apay nga eh. Kasaritam to niya yung ikit mo kasaritak tumat ni ulit ikaw. Sige lakay. Uncle, anda niyan te? Nay, awan may Hilda. Urayag nga raw, awan matay. Ala, nukasta. Saan da pa nagawid kin uncle nila kay? Ha? Nagkuyog daya? Win uncle. Nay, napananda ngay. Diyak nga rod mo. Kasaritak ko man ni anting mawamagayam dito eh. Ay na, saan ang matatao dito'y balay ni Antaim? Kanayon arumwar, diyak amo no sa dino ti papapanan na. Ay, unay lakit ni antin na ya. Wen nga rod Ay na, malamanan, balasang kaw. Ay, inakisara ka, dagiti binilag, balasang kaw. Ay na, natinlag ti daduma. Pidutek na kita sa lapay, Hilda. Na-develop mo tintirik na taandong. Wan nga raw. Angam no siya sa anak nga agbabawi. Takaskan ka ti kayat ko. Nakasagana ak amang isina iti asawa. Basta para kan ka. Oray siya? Agad anyat planom itangay andong. Jak amaw. Ha? Anya adi mo amaw. Agawid ka kadi pa iji balay ti ka anakam. Kompormay? Wano sumapultan iti pag naudan ta. Ay, sige nga rod.
At dagayam kong agpapaabang dito'y ili. Ijay ti pag naudantan. Ala, Uncle. Di kay makmakla at iti ibagak hindi yun namnamaan ti panagawid ni auntie ta. Ay. Wine. Amo kaon ti maipapanit ti dayta, Hilda. Nagtiks itay kanyak. Imbaga na at yakon orayan ti panagsubli na. Ay, gaya min charge ti cellphone ko. Ang mga no umawag man ay. I-charge ko. At ita. Awan ang mumi iti aramidan da kanya Uncle Andong, Uncle. Di ka labinantayan mo ito jay antay. Kanayon gayam jay balayaw. Mapaya binaybayam mo. Jak mo't pagaro pa nakas jay ti aramidan da, Uncle. Apay kaya kas jay antay. Lukano abimakit. Isomot ti panagaramid na ni ti kasyay. Wen nga rod, Uncle. Binagbagaan mi idan ngam natangken ti ulo da. Mala, bay-bay amon. Isangit ko lata na, Hilda. Anya nga ron ngay. No di na kon kayat diyan time. Awan maramidag. Andong. Nauli magkamanon anak ka panimi di taabay ti tawa. Hanyat pampanuno time. Uy, andong, agsao ka mo't Ada ka di problema. Agsao ka, di ka agwing-iwing laang. Ay, ala, no talaga di ka agsao. Sige, panawan ka pa'y nga raw. Tapno makapanunod ka na imbag. No anyaman day ta pampanunutam. Andong, ada akawn. Nakachinda akawn. Ayam mau. Awam mo dito'y dagus may. Napanandangayan. Ada papel anak kaparabaw iti lamisaan. Sura mo. Basaak man. Dear Pasita. Pakawanan na kuma. Nagawin ako niti puter ti asawa. Makunkonsensya kiti aramiden ta. Suapin manawak. Di akong nagpakada na amok nga agsangit ka. Agsubli ka niti asawa. Ta saan na nasaya ti aramiden ta. Ta agsubli akmo din niti asawa. Bay, ti nagbalin nga asawam iti apagdarigmat ang makalawas. Andong. Apay ngay api manaw ni Andong. Nay, apay nga daka. Anyat masapul mau. Pakawanan na ko ma Esmeraldo. Nagbabawi akong ti inaramid ko. Sorry. Sapay ko mata mapakawanak. Kalpasan ti pananggulib mo kanyak. At dapay laropam nga agsoble kanyak. Lakay. Pumanaw ka. Tadikan pagananaw. Nasaysayat lang agsinatan. Ang mga nuguliban na tumanayin. Diyak tupay maramid diyak babae. Si kantulaki din. Balangkantis ka. Manang Biyanang! Nakaimpake ka, Bella, ang anak ko. Win na nanang. Inak man nagtrabaho. Nagsingsing pa kay ti pagtrabaho, ma. Di kagtangtang set, tapno agbayag kay Jai. Depende sa anak mo na tangsit no nanos ti amaw. No tangsitan na. Di tangsitak mo tida. Agpakumbaba kalat tangamin tababaw nun ka nga road. Agtungpal kalat tanitan yaman ngay bagada kin ka.
Agtongpal nga. Kit nga ibagada adil patak ti ubag ka. Tongpalan nga ro di da. Alaman. Nadaya, amo amang ibagay ti kastamot. Kita damit Dagitay bagtit nga mo ay. Sige, mapana ka. Nagsulduwak man ay. Nabayagin na nabakantiyak kay. Makasusulduwak ka. Madam Ninita, sapel ako mata magustuhan dakas babaw ninyo. Lalaki ka, kinababaunan di kayat mo trabaho, Belong. Kat man ano kumangay, madam. May met kidi at lalaki ababaw rin. Ta napigpig sa. No, aday pa bagkat yaw. Napigsa mang bagkat. Sa bagay matkit de. Sige, mangarod ta padasak mamati lalaki ababaunan. Uy na madam, napigsa ka. Duray da kayaw, kit kabalan kayo abagkatay. Ngoray kas labalye na kayaw. Siguro, ado tikang kaninyo niya, madam. Kwa pambagi kunti kastoy, Belong. Pulimi nga men tinalukmag. Iso mo lagayam Sige nga ro, dagi na nakapay. Taday paramid ko numadamdamakan ka. Belong, nakaluto ka din? Win, madam. Kalkalpas. Iso nga ito gaw ko man, be. Tanabanuga ka naglutaw. Ha? Apay madam. Kwa pakilabam tuman nagiti kurtina, bedsheet, kan ululas. Anya kay mo itin, madam. Baon kay lakin mabaunan. Ha? Kalkalpas ko pala nagluto, may. Agibaon kayo manay. Pag inanandak mo ita, nabanuga ka nagluto. Sige, numadamdaman numakay na naka. Unay mo dagituwing. Umpay asi yung magkadataw. Sa nagapotababaw ng dakaka, baon kayo mabaunan. Ane, itamot lang ay baon ka, Belong. Anya ngay talay, minuminuto ngay babaw da. Ay, jak kaya tikas ta ngay style mo, Belong. Tanagam ko mati pa nagsasaom. Nakmanlaglaban, masurunak. Agin inanapay lang na tao, baon kayo mga baonay. Ay, maumak mildiray. Nagalasan ta ramid day ta babaw na. Papanawa mo, nukas ta ti ugali na, Ninita. Ay, saan mat nga ron akas ka rin na timang papanaw iti babaunan lakay. Amangan numadaksan ta. Kahit kasya mo nga ron ti ugali na. Nagtangsay. No ibaon mo, nagadua reklamo na. Ay, paspasensyaan talatan. Amumatan ti style na. Maibos ti pasensya, bakit? Awan no isulat awawatin tayo akanayon. Datayo kay Deng ti makibagay kan kwa na. Madya, iso ko matirumbang nga makibagay ka na tayo. Pagawidam kay Deng. Sige ta kasaritak to nga rod tapagawid aklangan. Pumanaw di pumanaw. Siya kitikarkariting niya. Di ko na yun, pakumbaba ka na kayo. Ay na, saan na siya tikarkariting niya? Pumanaw ka, ano papanawan na? Saan kayo pagtatakunan nga amaw? Pasensya kan, Belong, angam saan mi nga minakayat ti ugalim. Natangsit ka unay. Apay ti ko na yun, kaya't ko ti ugali yaw. Ay na, agululi magaklaan, madam. Ngaman ipo din maya dito awan pa'y nasayangin, patpakita yung kanyak. Baon kayo abaon bay. Alilain niyo mo ti tao. Iso sige, pumanaw ako. Tama nga nung makatibaba nito. Ay, maulawak military. Ay, nagawid ako nanang. Imanaw ako nagtitrabaho. Nay, apay manan nga yan nakaw. Ay na, nalabos na ramid da. Baon da labaon kanyak. Inal daw nga agsukada. Inal daw nga da bisita da. Inal daw nga ginawak kas kadagluto. Kas takit ti kuko kijayan. Natural tababaunan ka ka nga ro da nakaw. Di yung mamusang kaulit ay tababaunan. Nya kay muting. Agaan niya nga rod kay iso mo tatalaga ti trabaho. Nagbangsit adang ganda itanarang. Assistant ko na ayaw No dagdamag no niya trabaho. Assistant ko na ayaw. Anya, assistant nga Mike. Kiti sumay. Assistant mo talaga ti dapat amayawag iti katulong. Assistant na iti amaw. Wino right hand no isaw. Nadisdisin ti adang ganti assistant. Wino right hand. Ay na anak ko, wag singsingpot ka nga minon Singpot. Di mo ko maipakpakat ti kinatangsit mo iti sa dino man na pagtrabahwam. Sana nasaya ti kasta. Kitaam katawan pagbayag ang matrabaho, takasta ti ugaling.
Kit basol lagi ti amo ka nanang. Isumang amin ti umuno na. Ikalkalin tagak lang ti bagay. Una yan. Nay, agim impake ka manan belong. Uy nanang, tadamanan pagtrabahwak. Sa dino manangay, katulong manan. Kit uy na. Ijay ka bang ibang nga barangay. Asidag lang dito idajay. Mistiin ti kaya da. Nay, kita ang manan No kayat mo tagpaot iti trabaho, ikatom ti kinatangsi mo. Agpakumbaba ka kadagiti amaw. Ay namay, napakumbaba ang mga talaga nanang. Kinasing ko tamay. No, pakitaan da kiti sana na saya. Ay, masapol a lumaban akmit Dipinsa ti bagik nanang. Ma'am, ibaga akong tipod nung augalay Tapno, mamon yaw. Aray tao kalem. Naungitak no, naungit ti amok kanyak, madam. Natangsita no, natangsit mo ti amaw. Kanyak kayat ti baon na baon nga amaw. Jak kayat ti mamanmandaran. Ti kayat ko, siyak tagdisnudong agtrabaho. Jak kayat ti may babaon, ma'am. Respetwan da kababaw na nyaw. Tapno, respetwan kayo, may. Kanyak kayat ang may laslasin ti kanag. Ti kayat ko, no niya ti sida ti amok, sidag, may. No niya ti aramaton ti amok, aramatak, may. Areya. No litsyon ti sidam. Litsyon magkanyak. Di na mo pagsidayon iti tinapa, no agsida kay ti bulalaw. Kitno adda baro abadaw, wenno sapatos maw. Masapol abaro magkanyak. Nay. Nawatam, ma'am. Kwa. Pasensya kan, ma'am, prangkak lang aming agsasaaw. May mayatin ti kastaw, yung ti aginsising pagta. Sana ya, ma'am. What about kete? Kino DF kaw, di dak ibabaon. Tamaturog ka kitag malmalam. Awan pakibiyangan yaw, tarisdik ka nga raw. Hindi pati doon amin na trabaho kanya. Aginaw kayo mo ti panganan yaw. No dawayayaw. Hanay, alo ti trabaho. Sige, tindak pa ag-shower, ma'am. Agat lingit man amin na nasingit ay. Ayan na ti sumaro na paglugaran ngay. Pinalabasay, dadig. Dumundin kayo iti unay. Sana ka senyor nga marigata na nga umunag dito mo daw. Nasakit ti sikat kaw. At dabulo ti sikat kaw. Nasakit og kumpaw. Ay di kayo managtanabutaw. Laki na nagpatindan kayo. Adak man ay nanang. Naimbag man ta nakaawid ka anak ka. Wain ta, umay ko i-relax ti panunod kaw. Tanay, may stressak. Makapa-stress na kiti matumtumpo nga mo. Awam pay agpaot mo ta pagtrabahwam. Ikatambang amin ta kinatangsit mo. Sana nasayati kas tagalad ti may sabaro. Wano ure asinaw. Ay namay, mayaki di ati natangsit. Tapno saan da ka basta tagibas sitin latan. Gusto man ti kas tang ibagbagayo nanang. Kas kailan nadadahay la plaka. Paulit-ulit. Makauma. Ay matayak Mildred. Nasaya at takad belog. Apay kakalaan. Ay di ka kundi sita kanyak, ma'am. Takarbangak ti agbakasyon ito uri manungal daw no kayat kaw. Imbis adamagin nyo kumamon nung nanganakon. Tanabanuga ka nagbiyahe. Kasta kiti paspasapat yun. Ang nga adama merienda, ma'am. Ikaw makita chilet. Wait, tanay. Mabisina ka talaga. Nabanuga ka nagbiyahe. Ay, nyamit tayo. Awanak lang iti sumagmamanungal daw. Nagwaramit tayo ito'y balayalas ang patak. Anya namayan nyo dito'y salas ngay. Ay, una yan, sakit tulo mo na kito kabalay. Saklatan din naman na kagdalos dito'y balay. Dapat ang mahal daw paragdalos yun Sana siya kamay. Pelo. Unay mo na kito yan. Urag punas lang kumamit ipaladpad mo taramidan nyo. Ay, unay. Maumak panawang kayo. Maumak Mildred. Ala, uston. Tikan sumara o pelong. Ikag melientan, kalpasana aglobwat ka. Apay malay? Pangibawnan niyo man kanya ako ngay. Kasangsangpit ko pa ilang bawnan dak manay. Dahil tatibag bagak ka na kayo kay, tabawang kaya baon. Aglobat ka, tapumalaw ka, pelong. Anya? Nay, apay ngay? Basta pumalaw ka, tatsakon maanosan o galim. Pumalaw ka, sakbay makapong totak. Katamangan malaw alat ka. Diway, dahi talaga ayam. Ado ti mga alakan niya. Ado ti master ka katrabaho nila. Alala, kawaa maglopat.
pumalaw kat. Katika nagsop-sop pala dito palay. Kawan na! Day talaga ayam. Pagkan ano kumamot ang subli dito yun ay. No saan da ko na pagkan ano ababaw ninyo? Nakarkaro pa saan kayo pagkan ano nga amaw? Why? Pinapanaw nakyamok na nang. Ayos lang. Nakasapula ka dagos iti sa baling amaw. Ay nanakwaya. Impakat mo man nga tantikin na tangsit mo. Iso pinapanaw da ka. Sana dagis tagtang sinanang. No da kay ti lugar. Wala nga murawang ka matiti lugar no kwa ka natangsit ka malata. Nya kayo umutay. Imbis ngay sa kiida. Da kayo langan tiyan mo kakakampik iti biyag. Ngam kontraan dakpay mo. Nya klase kayo nga inamay. Ampun daksamay. Insan manatilay bagbagang mo't belong. Apay, di mo kaya ti makurektar. Di mo kaya ta mailintag ti kilong aramid mau. Di kay kaagyaman ta palaban ti anak yaw. Adda mangilaban ka na kayo. Naimbag nga oras yaw, madam. Kastamat kan ka, belong. Da kami lang kanya apong ko ti pagserbyam diti balay, ha? Ngam pasare awanak, taka na yun nakarumwar. Ay kun meta, madam. Basit ti laban, kun nilutwak. Wana, inala ka ababawnan, tapno adda mangkadkadwa ka ni apong ko diti balay. Bantayam anaimbag ni apong ko, tane, agkabawan. Di mo ipalubos sa rumwar, kan paspasensyam ko mati ugali na. Win, ma'am. Sige, di kayo madanakan. Bantayak ni apong yaw. Hoy! Manggagamod! Mabisinak! Igawan na man! Nita, nagloko ka na ba kay? Manggagamot kung kunang kakanyakaw. Manggagamod! Mabisinak! Manggagamod! Agaw kay ti ka na ma. Manggagamod ka! Manggagamod! Si Kati manggagamot. Maminsan pa yung awagan na kitikasta, makaramang kang kanya. Tutupang kang auray bakag ka. Ako pang kang ibaw, no? Sinalbag ka na eh. Manggagamod! Nagbangsit! Pangit! Nita, talaga pagpungpungtunan na ka. Pagpungpungtunan na ka. Ay! Manggagamod! Nagbangsit! Nita, natangkan tulong ma. Ako pang kamanlangin, tayo sa ako ka. Ba't na ka? May kataya ba kita? Belong! Nararamidam kinapong ko! Awanan kay tibayin! Kwa madam. Baka mapay. Kinabil na mga may. Isutin mo na ng kabil kanya. Isutin nuto pa ako na. Binagkakaw tayo sa ako ko na. Ulbod! Saan nga gabkabil ni apong ko? Nga uray ka sa tati kasasad na. Ha? Gapoy tinaramid mo kankwa na. Idarum ka, belong! Anya? Nanang, tulungan nag. Indarumdak yamaw. Eka, sangwam ti bunga taramid mo Daytan ti bunga ti kinatangsit kan kinaturay mo, belong. Nanang? Api tamon ti bunga taramid mo. Idi pa'y labagbagan ka ngam di ka dumdungag. Isama ka mo ka ni tibiyag mo. Basol mga minjapong na. Pinagpungtonak. Napilitan nakla ng kabil kingwana nanang. Nagkunang amin natutupam kat amom lang arod ngagkabawan. Nanang? Nala, sangwam ti nagbasulam. Nalabe, napasamak day tatap no addan pagnakmam. Kat sapay la kumatag balbaliw kan, belong. Nanang! Manang Biyana! Tumagas tamampay di ta istor. Tado ti tao di ta anak ka. Ha? Nya nga iti aramidon ta dita? Tatang? Pasikatan ta kita tao di ta. Ipasikat at ikadat award mo yung pagadalan niya, anak ka. Mabitlaan. Ay paigid ko to'y lugar ta. Mintaman pasikatan na kita di ta istor. Ay na, saanan tatang? May samot na award ko. Ay kituray Tinapatag at award mo. Ala. Umay ka, tamapanta di ta istor. Darasal manakaw. Kindaday, kunam kanya ka. No adda dumdumngag. Why? Di nakawawagan iti tatang. Daday, kunam.
Da kayo magayam dito istor, nananilya. Wan man remedyo baraw. Taag pangin basit. Nagpudot ngamin ije balay. Apay, nagapan yung agam ha. Ije pagadalan to anak ko man, nana. Kalkal pas ti program da. Ahiwang gaya man ya. Bakasyon da manay. Win nana, kit amuyaw. At daawad to anak kaw. At daribon na ngayon naspilik itibado na. Ha? Kastaya. Win nana. Ay na, may sa to anak ko kadagiti kalaingan ije pagadalan da. Imalaan na ngay, no san mutla siya. Anyat award na nga remedyo. Most punctual, nana. Ha? Iso lang ti most punctual kadakwada nga kakaeskwilaan, nana. Aya. Remedyo. Amo mayano anya ti kaya tasawan ti most punctual. Kwan? Ay katuwan na, most punctual. May sa kadagiti kalaingan, kasjay. Imamangamin na nasariwawag ti panagpampanuno na. Ha? Sika nga, nana. Adamot award ya po kam. Ay, awan remedyo. Ay, kasanaw kit sobag sa mga ngamin Japon. Bulakbol. Kunjay lang mapanagtaktakaw iti pinya tararamidin na. Ha? Sige, agawid ka may, taray. Ingkampay agbiro kiti parchin may. Tag-blow out to anak kaw. Most punctual ko naman. Uyay, apay, anyagayam ti meaning ti most punctual anak kaw. Gusto mo lagim baka, akalaingan. Saan akalaingan, tatang? Ha? Anya nga ron ngay? Jay ngay awan lang na jay eskwilaan. Jay always present. Anya? Nay, kunak man no, kalaingan. Saan, tatang? Ay, just kay. Sana balay? Ignorante mo ilaragay dyan ng iba ka. Di na siguro maawatan ti most punctual. Hello lakay, kumusta kay ditan ngay? Kastoy ba kay? Agpartiyak na, blow out yan ta. Anya, most punctual lang taward na, ag-blowout ka? Kita niya kumangay. Di mo lalangan day ta most punctual Taman manuti makaaward iti kasta. Ay, Basta blow out yan ta. makamu ka. Ayabam tong aro dami nakaruba Nagiti lababak na nga amok ati ayaba. Anya, kadagiti karuba ngay. Sana yung nagrarawa na. Amumut na nagiti karuba dito. Basta karni nagrarawa na. Agawi da pa iti siluping. Nanganda lang aro rin, nagtikaw da pa ilang ngay. Anya, ay na, ayabam latta ida, tapnawan ti may bagbagada. Sana yung basta nagiti lababak na nga amok tayo ba. Tasigurado nga dawi da regalo ti anak ta. Kinda kiti nakusim timbitarak. Ya kaya ban nagiti naraway. Anya, Sige. Tasi kaswag pa'y dagiti agparpartay. Sige. Mangan kayo lang. Taro tinalutaw. Mabalin nyo pa'y ti mangyawid no kaya yaw. Sana kami na naimaw. Kaya't ko mangay para man ti blowout ti anak ko Noray most punctual lang ti award na. Di oray man best in math. When no best in science, ti award na giti daddo man o magpag-blowout na. Useless, dagiti ang award. Pakakitaan nyo nga iti most punctual abong gati blowout na. Dito ilang balay mitikas ta, kakabsat. Isa mga kayo lang, di kayo agbabain. Oo, nayay. Nagarutihan da. Siya, pay. nay, di kay mo dapat nakipangan di ta karuba. Di mo't nagawis, nana. Ha? Nukasta, san lagaya masyakti di na inawes? Amin tayon sa amoy takaruba na. Di na inawais. Sa bagay, talaga kasta ti ugali day ta remedyo. Kaya't nalatag palastog, iso akong di awes. Ngam napili mo't lataw awisan na. Win nga roda, nana. Ngam mala. Baybayan tayo na. No kasta ti kayat na nga ramiday. Una, kaslawan ka aruba na iti kasta nga raramidin na. Nakarumot ti kinapalangguad na. Naiimot pa'y mag. Ala, baybayan tayo na. No kasta ti pagragsakan na nga ramiday. Nana. Nana, apay sino tururahan nyo dito witing siya? Awan, remedyo. Agin ina na aklaan. Papa na maya? Agawid ako na. Nagkapuwa kay Jay Ilay. Ay, nagnag kayaw. Nag-tricycle kitay. Ay, narigat na talaga tawan lugan na niya, nana. Ha? Ay, huwag nga raw.
Naimbag ka na kayo at dalugan yaw. Kan dalaing ka pa ngagmanihaw. Sigod mga nalay nga ngagmaniho, nana. Nala, agandad kay ti pa nagmanehaw, remedyo, baraw. Agawid akmatan. Papanamala, hingka makitsinda. Sana na. Inaklag halo-halo ili Tani, nagdagaan. Nay, himbag man. Mapankalag halo-halo ngam nakakutsi ka pay. Ay katuan na. Tamnod daw sarte kutsi, may. Nya serbi na ngayon, nagyak usaray. Awan na. Aglati nana. Apay manutaw mong paray. Agkatawanan tamo, sana ya. Ha? Ay, kastaya. Ungayam. Kita ka dito lang ata, ano Kita ba? Ha? Kita agkatawanan ta. Obing tilang ngam sila. Ha? Kaslay na una ka may itibain ti atawin ngam siya. Grabe ka mo. Saan mo ita paray? Nay, apay di ka mamatay. Kita ang ngamin tilang ata, aray. No kaya mo wag silpi ta. Ta iposta. Ta makita no nya ibagada na kita agkunay. No sino ti ubing ka na ta. Ha? Ay, kasanaw, maparigat ang mga miniti trabaho. Imbaglakin ka, paray. Tasaan ka trabaho. Agur-uray ka la, iti kwarta ngay paupawi di asawam nga da iyabraw. Oho! Talaga kiting ubing tilangak ng musika, pare! Ha? Ay, wala na, paray. No, isaw. Mapagbidbid do tanda nga rot a single, pare! Ba nagapakaragsa ka klaunay, Ado pala dagiti agkras kanya, pare! Anya? Sige, mapana kong tanay. Mainitan niya yung parking kwalugan ko yung igit ti kalsada. Sige, ditakan, paray! Pangaramatam iti motorsiklo kat adal nga rod kutsita yon. Isurok ta anak tangag motor. Anya? Ay narimedyo! Nagubing ang pailaan! Do sila tawon na pag motoramon. Kadi mayat, tapno agbilib dagiti makakita. Anya? Man-manot yung ubing nga makamotor. Iso nga isurok ni Buyay. Ay saan? Diyak agipaw iti kwarta no motor matlat pangigatangam. Anya? Sige nga raw, saan ay? Kiskisan ti paramid kong arudan. Ha? Mangipawit kay ti kwarta, tagparamid ak iti kiskisan. Tanay, umampay kiskisan dito yung lugar tayo. Sige, kitaam nga rod na niya ti pagsayaatan tayo tayo so aramidam. Kitaam ti pangipipan namin ti kwarta tane. Nagrigat nagtrabaho dito abroad. Naimbag nga oras mo, remedyo, barok. Nay, apay nana, anyat masapol mau. Ay, pasensya, di kan pastra kayo, tanay. Rumwara nga lay. Ay, wan, okay lang. Umayak la kumagkid daw iti pabor. Umayak kumaumutang iti kwarta. Ay, awan na! Awan may pautang ka nana. Nga uray 2,000 Awan nga raw, awan kwarta. Ah, Awan may pautang ka. Taigatang ko iti motorsiklo ti anak ko din pawit ni bakikaw. Kun gumatang pa iti van. Tanay bagla pagluganan minumay dagiti kakabagyan may. ha? Talaga saan na malapdan ti panagbak ng minana. Umas asinso na talaga ti biyang may. Baknang kami nana. Naginhawa talaga ti panagbiang may. Ay, na yan. Ay. Ha? Sige nana, rumwara ka. Pasensya ka na talaga. Awan ti may pautang ka. Tao sarak ti kwarta. Ay, kunak nuada. Sige nga raw, agyaman na, baraw. Ay na, apeng agyaman ka ka umitig ka. Ure, sige, tayo sira kong tibalay may, nana. Magustan mo lang ta motor aginatang ka, wanak ka. Wow! Nagpintasan ngay tatang? Daddy ko na Mala, umay ka tayo suro ka motor. Nalakala masuro dahi taon, automatic. Wan tatang! Daddy ko na buwit. Uni mo na. Ay, daddy gayam. Nala, agsuro ka na yung magway. Tapno agbilib na kiti makakita king ka. Awang pailat ubing nga muna tag motor ditaw. Si kapailat ti kaunaan no kasanaw. Ngamnay, di mo ibagbaga ni nanang mo aging matang iti motor Di na mo aging matang Nalaing magayam nga agmotor jay anak yaw, remedyaw. Ay kawan na nana. Na minsan lang ngayon, suro ngamnay. Nakasuro adagaws. Wala ngam nagubingan mo't launay, barok. Ang mga numadisgrasya ngay. Madisgrasya nga. Nalaing day jay. Kung ang nga nga i-contest ko iti motor race. Motor racing. Anya? Namintun taw. Diyak pa'y masango ita. Ay, wine.
Umay kayon to man iti balay. Ta, isa ako yung nagitaysan. May amaus o sarabad ba dumay? Nana? Ha? Di kay madanagan ta, tangdanan kayaw. Apay, ibal lang yawn. Saan ah? Apay kay, unay kay, itulong ko kadagitag kasapulan. Aya, sige nga raw, umayak daw. Barang ikanak mo tanay. Awang pa'y may gatang iti barabadon. Anya? Sige. Picture to pa'y typos ko iti pisbaw. Tapno makita mo dagiti tattawa nga aglaplapusanang kamay. Ha? Ngam di kanto man makaununan ang agisop-sopot iti yawid mo ba daw, nana? Uraya, masakto mang tayd, ah? Nawatam. Ha? Sige, remedyo, baraw. Nasaya tadakan buyay. Apay naggapam. Naggapam ko na. Inal daw lakas takan. Bulak-bulak ka mo itay. Sapay no kasarita ka, di ka sumumbat. Naggapam. Kun nagturo kami dirabi ay. Iyag mo tatulbag ti motorsiklaw tay duling kaw. Diyak ipaigam na itaking ka. Apay pinagandar mo man ta motoran ngay. Tsaka ti Mang Tam. Isuwa bumanawak mo na na. Hoy! Bumaba ka dito! Kamatandak, anong makamatandak? Hoy! Kamatan ka? Apay ti ko naman di ka makamatan! Sagana ka nung makamatan ka! May na nyo. Nagpaspas mo na nagpatara dyan nakdapari remedyo. Huwag nga raw, ay nakakabutbutang. Kasla makilinlin nung bangag man maneho iti motor. Niki di remedyo mo ta. Baybayan na dyan nangagmot motor. Kit manulat tawin na. Ay, huwag nga raw da. Makapada nagpekide. Ay na. Ay sos. Day dyan mo ni remedyo. Nagparta ka na nagpataray. Nay, apay dagi dyan nga agaman. Agkingkin namat dan samot din na. Huwag nga raw, ay na, nagpaspas ti pa nagpataray da. Ay sos, agkarkarira dan samot din nga agama, nana. Ay na, agyaman nakitiday nga imbagayo, nana. Ay, pasensyakan. Kunaknoam mo ngagmot motor dyan akyaw. Saan, nana? Inlimad gayam ti asawak ti gimatang iti motor. Ay na, makapadanag ngamin. Dainal daw ngagmotor dyan akyaw, kat nagpaspaspay. Isuda nga agama. Kas-kasiro da ngagpadpada. Sige man nga ruta kasaritak ti asawak, nana. O sige, agyaman akmanan. Bye! Hello, Remedyo. Ayan mo? Kamkamata nga ron tiyanak ta. Diyak nakamata na. Insardan kong tilugan. Unay magtantikas na nga ramid mo. Di mo timbaga ka di mo igat katangan iti motor tiyanak ta. Ay, agbabawi ang nga ron. Tanong tak, itarayan na. Kitang motor ang pumanaw. Isuadyak makamata na. Unay ka mga minan. Di ka lagpampanunot. Nagkulang amin nga igatangan iti motor. Unay ka magtay. Ako nga'y kapailangan mo. Kadalang arugitan. Anya mabalintay. Nalpasan. Dito, si kapay tadaganas na ngagungat. Apurido ang anay. Tanay, intarayan na kong tiyanak ta. Diyak amon ti pang sapulak king kwa na. Umanuwag ka paila. Unay. Sinalbag ka kede. Sa pulam ni Buyet. Darasam. Bye. Paray, naimbag ta nakita ka. Diyan anak mo. Nakita ka diyan tersina ijay daya. Napartag paray. Anya? Ay nagloko diyan nga ubingay. Kadwa na dagiti pada ng agmot motor. Iso ti kaubingan nga giniinom ijay paray. Anya? Ay naglokaw. Ay na paray. Di mo baybayan diyan anak mo. Taubing pay da jay. Ay, sapay nung tak. Itarayan na. Yung kasukunan ng paray. Iyawid mo. Lisa ba kay? Nag-aawid ka mag-gayamay. Apaya di mo yung bagbagangay, ta sinabat ka kuma. Ay na, kailiw kang bakay. Arakupang ka man. Ha? Nay, apay nga ninwadag mo timak. Ayan ni Buyet. Diyakan mo tainal daw maarumor. Wan, tayong katangam nga miniti motor na. Isa nagbali na bulakbol kan mamatak. Ha? Among ngagbarbar ni Buyay? Kawan na, tadagi dandanon kanya kiti mapaspasamak ditoy. Anya? Awan pa'y serbim nga ama. Imbis sa bantayam dyanak ta, saan ta baybayam mo? Itarayan na mga min. Nagkunang amin nga igatangam iti motor na. Lisa ba kay? Ala, ingkasapulan dyanak ta. Katinton bigat,
Asikasuwa mo ti papeles mo, tas sika mo ti umadayo. Ha? Umadayaw? Papadangay? Sika mo taga-abroad. Tapadasam mo ti rigat ti trabaho ija abroad. Anya? Ay, sana ba kay? Di nagpag-abroaden na. Jak kayat ijay. Jak kayat ti maya dayo iti anak ta. Basta abroad ka. Sika nagtrabaho, tas siyak ti mang banda iti anak ta. Anya? Saan ko hayang tagtrabaho ija abroad ba kay? Sige, no di mo kayat, saan lang? Ngam pumanaw ka nga rudan. Aga-abroad ka na ije balay dananang kantatang mo. Tanauma ako namang bibiyag kan ka. Ha? Sadot ka lang arod ng trabahon, baybay ampay tanak ta. Ay, di nakadipapanawon na. Sumapulaklangan iti trabaho ko dito. Basta di nakpag-abroadan. Pangasim ko ma. Manang Biyana! Anya ka no ti kuwenta dito arubayan na ya, email daw. Basta takder ta kano ditaw. Taurayan ta ti regalo dagiti anak ta kadata. Nanta ka sa mamata anak ta dita cellphone. Adto iti cellphone. Hello anak ka. Hello nanang. Happy anniversary manen kada kayo kan ni tatang. Urayan nyo ti regalo mi kada kayo ha. Asidag ka nun. Anya regalo day taya? Basta urayan nyo. Surprise nga rod. Anya? Ha? Bakit? Adda sumungad alugan. Ha? Ay, nagpintasan alugan. Kan ada peribon na iti sangwanan. Hello nanang. No kasta? Addan? Ada simungad alugan, anak kaw. Wen nanang. Lugan nyo kan ni tatang dayta. Anya? Ay nalakay, lugan ta kano dayta. Anya? Nagtitinulungan mi nga kakabsa, tinggatang mi ti dayta alugan, nanang. Sagot mi kada kayo kan ni tatang. Ay nagyamang kami, anak kaw. Ay na, anak ko. Hagyaman kami. Ay na. Huston Itay ka pa nga agsangsangay ta mga aprositilugan ta bakay. Ay na, aging ka nga minita kasladak pa'y lapagtsin nga danlugan talakay. Anadan ta na ito'y alugan. Talagbanugan na giti talo nga anak ta na ito'y. Wana, nagtitinulungan da ka no ginatang para kadata. Ay na, naibaglangan tadanak tayo jabrudan niya. Ay na, adolakit di si umapal ka na tatadanlogan talakay. Ay na, lugan mi ay. Nay, kadi ka unay kababaeng. Ang mga nwada makakitakin ka. Kasta unay panangarakot mo itilugan. Jak nga ron ba iladawa matikinaragsak ko mo, tibildo. Ay na, danlogan ta. Ay na! Nagmaya at ang taglogan. Ay! Itala ang mapadasak tagdalogan na. Naglamuyot titaray na. Ay na! Agbusina ka mamulakay. Ha? Hanya ko matibusinaak ngay, bakay. Basta agbusina ka. Ay! Ayan na! Ayan ay busina na dito. Itatalmagakman. Dahito'y man. Sige, tatalmagak. Ay na, apay ngay businam ngay. Katawa mo't mabusinaan. Kagbusina ta, tapno makita dagiti malabasan tatilogan ta. Anya? Ay, di ka man nagpalpalasto, bakit? Kamaday di kasta. Kasano nga ron ang mapansin da nga danlogan ta nga, no di kagbusina. Ay na, datatikahunan nga dalugan na dito'y lugar tayo. Ay, isardang mo man, isardang mo. Apay nga isardang ka? Basta isardang mo, preno. Aday ta. Marigarda! Lumabas kami, pay! Ilabas mi man tilugan, may! Ay, dayjay, nakita natan. Paya-paya. Ay na, napamulagat tiluka. Nala, mapantan lakay. Ay, nagalas ketikas na nga aramid mo. Kunaklanuan niya't ibagam. Pasikatam lagayam jay kumarem. Ay, kababain ka, bakit? Pasikat kalaunay.
Nay, ni Manang Simang ti malapsan ta. Ilugan ta. Ay saan? Padasam nga ilogan tagapa ta. Tapay, Mike. Nagdagsan ti sinusuon na pinalingkina. Nay, kita ma. Basta labsamon. Nagitakot ti iloglogan maun. Kano inapanak ididay ta si Mang? Kat nagkapya kay samot ta. Kampay idila nga kapya day jay. Ang gumay gayab-gabay lang tigurak itiday ta babae. Iso adi mon iluglugan. Ang damat gayam lugan nyo, Nana Leti. Awan katas ng abroad day ta alogan may. Ginatang day ta anak may iska. Ay na, nakapapal kayo umot, Nana Leti. Ay kasta talaga. Gagangay na atadulyar ka nga rod ti kwarta na giti anak may. Kat, naimbag man mo gayam ni Tata Imeldo tagmaneho, Nana. Kat, sigod mata family driver ti trabaho na iday. Ay, kasta yan, Nana. Wine, ijay sa baling amin ang lugar tinakay distinwan na idi ka. Isuma lagayam Mayat nga rod at adan lugan nyo, Nana Leti. Adan to pakilugluganan. ay. Para kada kami lang day talugan balasang kaw. Private day talugan. Sana pang public. Ha? Kano nga adamang arkilano kaya't ming arkilaan? Kasjay? Depende No kaya yu ti presyo. Nagkapamanan ayamo ti Mildo. Ruar kalarwar. Napan ko yung pagasolina to'y lugan. Impa full tank count. Sa di naking kuyog. Nakaturog ka mga rod itay. Kitrining na kumaa. Ay na, saanin. Nabitak lang, mate. Nay. Apay ngay. Kapit-pitak mo to'y pagsagpatan ti luganan. Ha? Ay, wang. Ay, ni pare sa uro siguraw. Ta nakabutas ngamin itay. Kat dinagas ko iti dalan. Na! Inlogan mau! Katwan takaasi mo ta magmag na iti adayaw. Ay unay ka matin! Inlogan mo nakabutas! Ha? Nan kitaak man iti unag! Ay na! Anya ka matin! Kapitpita ka niti unag! Anya matikas tuyan! Di mo lapilpilyan matiluglogan mo! Ay na, dalusakto Saan man nga minatila iluglugan mo, Imeldo? Patinto makapitpita ka tao iluglugan mo. Pilya mo na kita disentya tao Ha? Espesyal tulugan ta, sana pasagad. Ay, agtal na ka man. Di ka kadi agim-imaw ta maditikas ta. Kagpay sumay, ignorante na kita tao. Ay, dagita nga agluglugan, ignorante. Numangilugang ka, ibagam, tayo katanda tay butas da sa dagpigad nga umunag, tanay, marugit ang tikutsita. Ha? Mala, yung kay Jayain, tadalo sa akong tuylugan. Di kan sumanao dita. Marilitay, pangaasi man. Arkilain mi man tilugan yaw. Taitulod tayo ti anak ko, iya ospital. Nay, apay, nagkunaya nga iparkila mi tilugan kat saan mi mat nga ipaparkila na itaparay. Uray italang maray. Aganak ngamin di anak ko. Apay, ayan di asawa ti anak mo aya. Awan asawa na maray. Intaray ang dangarod. Dahita ngamin ti maalat ti ampang. Adan sa ngamin na mampang di anak mo kat. Timon sa ngamin pinadakala na sayaat. Kita na kami man, napintasan ti biyag na kita anak may abroad. Ta siyempre nanakam da. Pinanunot da, ti masakbayan da. Katita, may ramraman kami mata na naganap da. Alan amaray. Agbayad ak uray manaw. Ay, awan ni Emil daw. Awan nag-drive. Napananaya amaray. Diyan mo Apay, paray. Ay na pare Emil daw. Diyan anak ko. Aga na kain. Kat awan mo't amok ang pangiluganan kanukuan Anya. Ay, sos. Sige, hintayon paray. Mabitla ang tagsukatak. Kagap-gapok nga may ni Jay Talon. Hello, Nanang. Kumusta tilugan niyo? Ay na, Jay Amayo. Tila iluglogan na. Ha? Tila iluglugan nga?
Basta da malabasan na iti kalsada, ilugan na. Nga uray nakapitpitak da. Ay ket, baybayan nyo la kaday nanang. Mayat kit di ta makatulong kayo pa ay. Ay, agruam mo dagita na makiluglugan. Nasingpang nga minuna di amayaw. Nga da mga arkila, na dagos. Baybayan nyo nanang. Tay supay mo ti, bayad da iti arkila. Mayat kit di at least kumit kita talugan nyo. Nga oray kaskasanaw. Wana, nga magruam mo dagita karuba. Imasan da ba't ang taglugan-lugan iti kutsimay? Masurunak. Sapay nagaang duda. No patintuman nagaanglit kay luglugan di amayaw. Anya? Feeling da kalugan dan. Masuronak. Imasin da tagluglugan. Baybayan nyo nanang. Di bagbagat ti kasta kadakwada. Tamangan no mabainan da. Ay! Ibaga ka! No jak malapdan tiriknak. Prangka kita amin Anya? Tay listaam ngay. Baka nalipatam, bakit? Saan? Ada dito'y bulsak. Inlistam mo't laamay, nagitigatangan tayo di palingkay. Wen! Ay na. Nagmayata talagang tibiyagtaan niya lakay. Agasam day ta. Magmagnata lamapan makitsinda idi. Ang amita, di kutsitan. Nanalitay! Tatay Mil daw! Agpaili kayaw! Wan, ninyaw. Ay, eksakto nga raw! Makilugan akman! Tay nakagpa-check up! Ha? Mala, lumugan ka ninyaw. Pagtugawa ngay tata! Dito'y sangaw no dito'y likaw! Kadi talikod Siyak laing tagtugtugaw di tasangaw. Sige nga raw! Dito'y alikaw, nana! Di ta kumapay kay di compartment ati pagluganam. Mala ninyaw, lumugan kan, tamapantayaw. Masapa ta maturaw, litay. Tamasapa ngagbiyahe intun bigat. Nay, papanamanan. At ang mga arkila kanyak, isupay ta arkilana. Papanan yung manan aya. Kanasinaw ti mga arkilakan ka. Ni Rode di tadaya. Sukunin mi kano ti katugangan na iya lugar da. Kunak mo napilyam ti luglugam mau. Naijay mga agmamama. Intun tinupraan na itinalabas itilugan ta. Ay na, damot panunot niya tao Apay basta agtupralatan aya. Kat adamot nakakwinta sa plastic bottle iti tengged na pagtuptupraan na. Ay, makapasuron ti kastoy. No arkilaan da kawan ko ng mga minatagos. Ay, maparigat ang tilugan. Mapudpud ti pilid nan. Di kakit agyaman ta kumit kita lat tatilugan ta. Isupay apakitsinda ta. Maudin day tang arkilama. Diyak kaya ta sa balit ti agluglugan ni tilugan ta. Sapay nagtitiran mo ti uba da. Marunot ti kutsun ti tugaw. Apay aya akas ta ka, bakit? Kasla di kag kasapulan iti tulong iti pada mataaw. Tumulong ta Takasanaw no datantumot tag kasapulan iti tulaw. Dadagitan naktamang tulong ka data. Saan ta kasapulan ti tulong dagita tattao? Nabakbak ng tamit lang aamang ngam dagita. Isungawan to ti may tulong da kadata. Bakit? Nay, Marilitay, apay ngay muli ka dita bubugyaw. Daldalusak to'y bubong may ta. Adu tinagawa bulong dito yan. Ayan ni pare Mildo aya, Maray. Ha? Inarkilada manan Dagita grarama na makiluglugan. Ay na, kabot-botang ter aramida ang Maray. Nagngato dita. Agpatulong ka ngamin Adumat ti maayaban na babaros dita, uy. Ay na, jakla pagan ano ti tulong ti sabali a tao kanya. Kabalak nga ramidan dayto, nga oray awan mang tulong kanya. Sapay sinsinan mo't nga agdan ta nakapatakder dita. Saan na bali at nalaga anak mo? Nenenenay, agarbisan Maray. Bumaba ka ditaan. Ay sos, agtudaon. Bumaba ka Maray. Ay just kay, agtudo bang agpaisaw. Huwag, bumaba akaw. Tain nakmutay, tawan payong kaw. Nay, ipigsanan! Ha? Ay, natinag kamutan, Maray! Ay na! Ay, tulong, kakaruma! Tulong! Anay ko, jak may karawti, mahaka. Anay. Ala! Natukol sa amot ng tihima ni Nana Leti, tata! Ay, wag! Ay, sos! Sa bali mo't titinurong ta mamaw.
Nagpalikod mo tayo. Kanti patong ko. Tisig ko nagsakit. Ay, naimbag ata sana na ito patahulo yun. Kasanon nga tata. Kasano nga may taray tayo di ospital ni Nana Liti. Awang mo tayo lugan da. Mabit lang, ta inakalaan tayo wang kan pasagad ka. Kan mangala kayo umutay ni tikaputay, wano payaw, ta payungan yaw ni litay. Uwan tata. Ipasagad tayo nga ipan ni Jailay. Tanay, delikada o tikasasanan. Kay, kumusta kan? Ay, nasakit ti Mak. Ti patong ko. Amin na pa sa ti bagbagik. Gagangay na tanatin nagkakit nga raod. Natukol ti imam. Ngam nasimintaon. Ikagdanag. Agimbag kamutlaan, bagay. Di kagsangit. Agimbag kamutlaan kunakmay. Malagip ko lang amin tinaramid dagiti karo batalakay. Pinagtutulungan dakpiman nga intaray diti ospital. Ay, wan nga raw. Dakkel ti utang ta na imbag anakem kadakwada. Impamuspusan da piman ti amen. Tapno maitaray da ka diti ospital. Impasagad da kagayam nga inyag ditaw. Wan nga rod. Mababainak paikit din. Kunak no saan ko akasapulan titulong da. Ngam nagbidutak. Ay, kamangkit di sukunan ida. Ilogan mo ida iti kutsita. Takayat ko ida makasarita lakay. Ha? Alan, ilogan mo ida. Oray subli-subliam ida. Sukunam dagiti ng tulong kanyak. Takayat ko tagyaman. Kan agkid daw iti pamakawan kadakwada. Kan ikam to ida iti pagmeryendada. Intun makarwar kan dito ospital. Tayo ito balaya, hindi papananda. Ay, sige nga Rod. Agpartitan to iti baboy. Tapakanan tadag iti kakarubat lakay. Manang Biyana! Papananyaw, nanang. Ingka magmulay ti pruta si Jing Uma. Umay kaya tuyong. Ha? Wen ko ba ang... anay ko. Ay, nasakit mo tuulog, nanang. Nanay, apay manay. Anay, simuro nga ron ti migraine ko. Ay, nagsakit tuulog, anay. Anya, agtumar kay ti agas, no di mo kabalan ti sakit na. Sanay. Ay, narigat ti tumar iti agas. Ay, iturog ko lang daw ya. May kataon. Nay katala, yinanam nga rod, anak ko. Anyat masida, nanang. Jay nabati dinangdang itaal daw Dinangdang manain. Makauma. Ay, aguroon ti tiyan ka agsida itinatnatan. Akit, mangluto kay ti si dama. Agdama maluto di tarep, tuyong. Ay, da kayon ate mangluto nanang. Anay, nasakit tulog. Ay, simro ti migraine ko. Iso nga, agidaak. Tanasakit tulog. Nala, ilutwan ka nga ro di ti si dam, anak ko. Anya day talutluto Marta, bagay. Kalkalpas tala na nga, naglutluto ka balain. Nagpaluto ni Tuyong, nasakit ti ulo na. Sana makaluto iti sidaan na. Di namot kaya ti dinangda nga sidaan. Patpatsyan mo day ta tuyong. Artistan na kala day ta. Ulaon na kalay. Siguro nasakit na day ta migraine, lakay. Wala, takasta ka na yaon ti pagpampambar na. Bastag pambar, migraine, ahoo! Amom nga Rob, no, agpampambar, wano saan? Ay na, Marta, pampanuy-nuyam ti kinasadot ti anak mo, iti kastangan aramidem. Di ka baybayan di ta, tayo sa tagluto iti sidal na. Ubing aya, tamasapor pa'y lang ay lutlutwam. Nasakit nga ron mati ulo na.
Amok tirik na tinasakit yung ulo na. Tadamot migraine ko, lakay. Anya! Ay na, nagbunga mo't gaya man dagitay mulam asaba bagay. Natangkanan da pa yan. Wan tebag tuno may alawas na nakilakoy jay ilik. Wan may mayat matla ijay ihilay apaglakwam. Tanangin ngi na ti paggatang da. Tano ditoy, baratan da ka Wan nga rod Ang dapay nga mintay dua apo na patangkanag. Tapno agigidan damay lako. Nay, papa nam tuyong. Nakatip ka matitibunang. Inak man ijay uma, nanang. Nay, itamang pa akong di mapangkay jay uma. Wen man, tapno mawat-wat mo't tibagay. Tapno agling utak. Ay kawan tapno maksayan day ta lukmag mo. Nay, naglukmag kan. Takasanaw, day talamat maturog tararamidam dito balay. Nasakit mo't nga rod ti ulok, nanang. Turog mo't lang amin ti agas ti migraine kaw. Ha? Sige, tanay. Aldaway, napudo tayo ijay uma. Arman, lakay. Awampay mo't anak ta. Awan pa'y mo't nga rod. Napanan na aya. Napan ijay uma. Mapan ka nagpalingot kunana mo't idagsapa. Nay, itaman pa'y akong di umaday jay nga anak ta. Kaya't nakanong arod dagpalingot. Di pa'y mo lang nagawid. Malumun, katagsapa pa'y idinapan. Nay, amang ano naturog ijayan. Anya? Kastanga-tangag paisaw. Kahit, anya pa'y ngay. Amumat aturog jay alak mo. Inturog na siguron ijay po unti sabsaba. Nanang! Nay, anday ta magayaman. Apay, nagbayag ka na napat ni ijay uma. Tuyong. Nanganam nga ideal daw. Inkay kat iluto da ito yan. Nay, Anyatin sangput maotuyong. May 1 kilo abangaws. Kan may 1 kilo nga asukar. At dapay kape kan gatas dita. Isimpayon da kita, nanang. Ay, maturog at. Nasakit man yung tulok. nangalaan na nga tangay iti kwarta na nga inggatang nakadagita lakay. Jakam mo Ngam, itaman pa'y akong tigatang iti masida day tatuyaw. Anyat naknakan na nga ta. Ay na, adda siguro mo na diskitaran na kwarta talutwak ti insang put na abangos. Arman, lakay. Awam mo tindag itay bunga ti sabak jay uma. Nagtabamat aminan. Wan tatinagba amin lituyawng. Sana napanila ko kini Maila akaruba. Aniya, apay ngaya tinabana. Ay na, kasla di mo am mo dya anak mo. Kas jay ti paglayngan na. No agmula, sadot. Ngam no aglako iti bunga ti maimula. Alistaw. Damagam kinituyaw ti bayad jay lako na asaba. Apay adamagan yaw. No ayan tinaglakwak iti saba. Kat naigatang mat iti masida. Inggatang kon iti masapsapon iti kusina dyan naglakwak. Day dyan lang. May 1 kilo nga asukar, kape, kan gatas di ginatang mau, kan may 1 kilo labangaws. Kahit manumot la ti bayad jay sa bangay. Nanginan ti magatang ita. Iso ado yun sa pulan ti daddo maabayad ti saba. Impalingkik nga ruden, nanang. Aniya! Nakitak man ang anak mo iti balay ti kumpare na. Makipuspos taman iyayan. Anya? Ay, ijay palutan nga ron tinapanan di bayad ti sabaa. Ngayon lako na. Kay, anya pa'y ngay. Huwan Ay, unay matanday di atuyong. Kagurgurak ti kasjay nga style na. Awan lang nga ron kukuin nandito balay. Mapan pala magisugal. Ay, masuro na ka talaga. Ay, mga sawa ko mga minan, bareng gumagatan. Mga sawa nga. Kaasin tulaeng ti asawaan na. Tamatay ito iti konsumisyon. Gapo iti kinasadot ta anak ta. No di nanto pa'y mapakanti mismo abagina. Mga alapay la iti sa balay. Apakanan na. Nalumot na gitay bunga ti pinyata lakay.
Wen, bakit? Burasek tau, ta inak to ilagaw. Nangina ti pinya ita. Nagdadakkel nga rod. Nang puro sakit ti maysa, nagsamit si ka. Kahit ayan ti pinya nga inukisam, ramanagman. Ay kwa, ay awanan inibos ni Tuyong. Anya, inibos na hamin? Huwag nga rod, mabainak mo tamang ibaga nga ibatsan na ka. Tabaka masair man tirik nanan. Nagdakkel a pinya, inibos na? Nalabay bay amon. Inak tumanon mang puros itinaloom, lakay. Ne, adumat gayam ti mo lang nga pinya, Tuyong. Wana, nalawa nga men ti minulaak ijay uma. Ay, nalawa nga rote dagayo ano kasta? Wana, di uray umaak amin abantay ijay barangay may. Awan problema, tadagami mag. Ay, ha? Asin, di ro kamat garod, Tuyong. Medyaw. Nan, bayadam ki din tinla ko kapinya, tagawin akaw. Gumata ka kiti na emas asidaan may. Ay, sige, mabit lang nga ro tato talak kami nga boyad Japan yam. Ay, nay. Ay, nag-imasento sa bauti karnet baka. Nangalaan ba kahit? Ginatang mau? Ginatang ni Tuyong. Pinalingki na. Ang dapay ginatang na nga asukar, asin kan mantika. Lay, nangalaan naman ito yung gatang na nga eh. Jaka mo jak mo't dinamagan. Agdardaras mo nga minarimwar. Kasla agdasamsambutan na. Tama panak man ni Uma, bakit? Nay, lepas sampay ti mangan Ay, ituloy ko ito, lumadamdama. Damapan ko kita ay, takila at anak nervyosa. Anya? Nagloko day jayan at Tuyong. Ay, kunaktupay kahit. Husto tinagparik na kanyak. Ay, isulaki day tinangpuros kadagitipin niya dito'y uma. Ilako naman ay. Ay na, day takit ti kagurgura kiti day diyang anak may. Nagsadot niya agmula. Ngamno agpuros kan aglakaw, alis tao. Ay, sorong kaon. Ay, na di kay kat agyaman ta pinuros kon nga inlakaw. Kat no ado tinadadaal ta at atakyan ti utot. Ay, agtalaka. Awan pa'y oray may sa ang init-ngit ti utot. Tawan pa'y makmapan nga utot ijay. At nga raw, nakita, indamda, inabog ko pa'y. Kahit ayan tinaglakwam itipin niya, Tuyong. Kat impalingkik mo ito na. May 1 kilo a karnet baka, asukar, asin, kan mantika. Anya pa'y lat sa pulin nyo ay. Manumot lating gatang mo iti tangay. Nagadaw di pinuros mo apin niya. Nagdadakil pa'y. Impalingkik nga ro din. Unay kayo batain. La, yag mo ko na! Nita, apay abugkawan dangay. Saan nagaputa anak akit, bugbugkawan dangatan. Ha? Di kay katagyaman, ta nagpalingkiak. Kan baka pa'y di ginatang kaw. Nangina ti karnet baka itan. Kan binarat da pa'y di pinya. Anya? Ala, baybay amon dyan anak ta. Di mon pilitin namang tititibayad ti pinya. Ta sigurado nga agunget man nanday jay. Sapay naguyong no makaunget. Ay, awan pa'y serbe ti adwa mula. No sa bali mo ti agaw awat iti kwarta. Lakay. Sapay nakaturturay. Kasla isaw tinagmula iti kas di adjar na. Ay, idarom kung saan. Ipabarangay kaw di anak ta. Anya, ay isaanan. Kababain. Day takot agamaditan nga agbinbin na ranggay. Kababain lakay. Kay, maanano ko ba? Barang agbuteng kan agbain kadata anaganlak na. Saan nga rodan? Dayta nga men, timadigan kakat, Marta. Panuy-nuy am timade nga arami dyanak ta. Iso akas jay. Ay na, sana kasta. Jak lang amin kayat nga agapa kayo. Awan respeto na kanatadadakkel na. Isakit mo pa'y lang. Bastos nga anak. Sadot nga agmula, ngam no agpuros kay naglakaw, alis tao. Naglaingan niya'y, sa no damag tinaglakwan na, isupay taadagaanas na niya agungugit. Songkaw. Papananyaw, nanang,
Inak man nagmulay ti Pichay. Umay ka tuyong. Ay na. Ay. Kaya't ko kumabot to umay tumulong ijay umaa. Ay na. Kanayon ba't asumro ti migraine ka? Ay, nasakit ti ulok na lang. Manan, kanayon la kang agsakit ta ulo mo nakong. Un nga rod, nanang. Anay ko, nagsakit. Sapay to'y mordong ti ulok, tinasakit. Nasakit no masakit, nanay. Anya mordong ti ulom ngay? Daytoy man na daytoy, mordong to'y ulok. To'y tuktok ka ho. Ay katagtumar ka ngamin na. Sana, turog lang ti agas daytoy nanang. Sige, mapan kayo. Tapno di kayo kat mataktak. Aduan niyaw ti mulayaw nanang. Tapno adun to ti maabay. Wana, nangruna ka ni. Mangrugi man ti pa nagtutudon. Maya tagmula-mula no kastoy a matutudo ti panawan. Mala, mapan kayo nga rodan nanang. Nayunan niyaw ti mulayo Saan lapit siya ti taduma? Muna, adwa bukal to imulak. Barang agbyagda amin Wen, agbyagda. Basta sibugan niyaw akanayaw. Ken abunwan niyaw. Tapno daras da dumakag. Lakay, dandani maapit ang dagi imula ka Pichay. Wen, bagay, kat sigurada o asabalin to man ti mga apitain. Di anak mo manan ti mangilako ka dagi jay. Uri ang pinustata. Ay kawan awam mo't dakas na. Basta mangibingay iti paglakwan nantaw. Mangibingay nga. Mapanamit la isugsugal ti mapaglakwan na. Saan to siguro ta imbagak mga dyan na tagsugal. Ay man kiday ta tulungan nag-amapanagdalo si Jay Uma. Ibagam ta sumarulo kanyak. Naruutan dagi jay mula. Anay, nasakit manin ti ulok, nanang. Di tagpala ibabaon, pangasiyaw. Ay sos, saan samot ta nasinsinan na sakit ti ulo, dayta? Grabing samot ta dayta sakit ti ulom. Gagangay ti migraine nanang. Ay, hagimbag mo't lang, apaman na maiturog ko. Anay. Wana kanayon mo't nakong. Makapadanag ka mo't. Sana, hagimbagag mo't lang na maiturog ko da ito, nanang. Nala, mapan kayo latan ni Juma. Ay, maturog ka man kiday. Manong, no kayat mo nga dapitam, agmula ka mo't. Pagrigrigatan danan ng kantatang dagiti ilaklakom. Isudat agrigrigat ngam si kamatag namnam ay. Abay, nagpulong dakin ka? Itid kumat kadakwada ti paglaklakwa ka. Anya pelat sa pulong daya. Basta maditararamidam manong. Tidakas na, isugal mo ti paglakwam. Nasaya taya mo ti kasta. Bakit kan lakayan dagiti dadakkeltang ang pagkonkonsumisyon ng paylaida? Ay, saan ka man nakaslakalain nga nagsasao, Elsa? Saan aga po ta maestra ka? Kat kunamlan asino ka namang sirsir mong kanyak? Umano ka? Nawan na sayati, bagam? Marta, masadota ko niyag mula. Sa balin tumulat ni Mayran Ranawd. Iso abay amon da kita. Agad, anyat ka ng tayo ngay no di kag mula. Basta man jakaon. Naupay akaon. Anya? Isardeng mo matain tagmulmula. Agbambanog ka lang. Kasla imulmula iti pagsugal di anak mo. Agad, anyat ka ng tangayon. Tulungan na ta di maestra nga anak ta. Imbagakin kuha na ti maipapaniter aramidin ti kamsat na. Kat nakunala at tulungan na ta. Aniya? Kita man no pangalaan nito yung iti ilako na. Napanan nito yung bagay. Diyan mo Damalay tayo dito'y. Saan ang makain na daygay? Tawan apitin na amula. Awan mailako na. Anya daygay? Kasla dagtitin nagiti paraangan lakay. Uwan nga raw. Anya daygay? Nyugmay.
Asino ti muli itinyog ngay? Nituyong may. Di yung pakibiyangan da kita binuras ko anyaw. Ilagop da kita. Burasag amin da kita. Ay na, anak ka! Bumaba ka dita! Nagnataw! Abangan numatnag ka! Matinag nga. Expert nga umula ito yung anak yaw. No kaya tiyo agad, ag-exhibition na pwede daw. Ahap. Ay na! Ay na! Tuyaw! Ay! Natinadyanak ta! Ay na! Ay, sus! Ay, darasang bakit? Tulungan ta talag ta!